Busa ang inyong bautismo karon mga kandidato sa bautismo, magpahibalo sa tanan nga kamo nagpahinungod na kang ubang nga Dios ang soberano sa universo. Record og timan ikini nga karong adlaw, Pebrero 1, 2010. Kamo pagabautismohan ang simbolo sa inyong dedikasyon nga tutangan. Ug kini mo usa ka seryoso nga pasyon ug labing hinungdan ang pangitabo sa inyong mga kinabuhi. Bueno ning higayon palihog sa pagtindog mga kandidato sa bautismo. Ug tubaga palihog kining duha ka pangutana sa makusog na tingog. Una, pinasukad sa halad ni Kristo, ikaw ba naghinulsol sa imong mga sala? O nagpahinungod sa imong kagalingon kang Jehova aron buhaton ang iyang kabuton o sa inyong tubag? Nasabtan mo ba nga ang imong pagpahinungod o pagpabautismo magpaila nga ikaw usa na kasaksi ni Jehova nga nakig-uban sa organisasyon nga tinultulan sa Espiritu sa Dios o sa inyong tubag? Ang inyong tinaw nga pagtubag og oo sa maong mga pangutana nagpakita nga kamo kwalipikado alang sa bautismo ingong ordinadong mga ministro ni Jehova nga Dios. Magampo ta.
Kadawang nabalo na niya. Makalabang maluwas. Padayon. Padayon.